Gipugnan sa kapulisan ug kasundaluhan ang 8,000 kasako sa gituuhang imported rice nga gidunggo dito sa usa ka lungsod sa Zamboanga del Sur tungod kay kulang kini sa mga papeles. Si Jong Cajon sa detalye. Jong? Mencho, mga sakop sa Marcos sa Tubig Municipal Police Station o 53rd Infantry Battalion sa Army maoy mipugong sa tulo ka cargo trucks o usa ka barko nga nidunggo sa pantalan sa lungsod sa Marcos sa Tubig sa Zamboanga del Sur niadtong Biyernes sa 8. Ang ML Amisha mao gikargahan sa mga sinakong imported rice gikan sa pantalan sa Taganak, Tawi-Tawi. Matud ni Zamboanga del Sur Police Provincial Director Senior Superintendent Sotronio Calre, walay igong mga papilis ang mga bugas. Ibalhin na unta ang mga bugas ngadto sa tulo ka cargo trucks yang naabtan sa mga otoridad samtang upadulong na unta kini sa Pagadian City. Ipugnan una ang mga kargamento samtang gisusi sa Bureau of Customs ang shipment. Hinoon, gibutyag ni Zamboanga del Sur National Food Authority Manager Nieves Oca nga adunay regulatory permit sa NFA ang shippers nga gilang nga si Arnisar Usman Masnur Tulawi gikan sa Babitawi. Ila ang consignee sa shipment nga usa ka J. Kenneth Cabaluna Yap sa Zamboanga City. Ang NFA license nagtugo sa shipper sa pagtransport sa mga bugas. Apan matod nito ka nga anaa sa Bureau of Customs ang pagtino kung imported rice o imported ba o dili ang bugas. Ipabot sa kapulisan ang investigasyon sa Customs, una i-release ang kargamento o itugyan ngadto sa NFA alang sa paghipos. Menjo? Daghang salamat, Jong Cajon, reporting gikan Pagadian City.